Imna. Imna. Painom na kong tambal kay lantan siya. Natoni mo. Tambal ay. Amin na rin. Gilantan mi guys. Kay hasta ko gilantan. Kay. Singa na lay. Pay, gilantan sa day. Gilantan mi sa init. Nya batang gamay po gilantan. Painom sa dako tambal. Higda dito ka. Higda balik. Higda. Higda dia. Higda sa Andre. Gilantan siya. Inom sa chachong. Inom sa chachong. Kato lang ko sa iya, sirap. Kato sirap iya. Inom sa tambal. Mura ito katon. Gilantan si Andre. Hasta ko gilantan sa kugapil. Bilib kong rakrak kay wajud lantis rakrak oy. Sigad. Ako raw si kuan kamera ay kami upat kani Andre ako og si Inday gamay image gilantan. Ina na painom na ako sa tambal guys. Bata ay. Ako anak palangga manan. Nakainom na nagtambal. Nya ako pa yung giplasan. Na. Plasan ako. Wala ay. Abi to ya chuponchong.